mineral, dayon bahinon lang nato ni mga igsoon sa 5 kapag bahid. Ang Roman numeral 1 ug Roman numeral 2 mga igsoon, nag-isgot kini may tungod sa pinadayan. Dayon ang Roman numeral 3 nag-isgot kini og paagi. Ang Roman numeral 4, 5 ug 6 guys, so kinig pagpasundayan or manifestation mga igsoon sa hamtong na. Dayon, ang Roman numeral 7 mga igsoon, mao ni ang kahikayan sa pagkahamtong, ug ang Roman numeral 8, mao ni ang tumong. Amen. Kinahanglan man na pamtungon sa Ginoo ang mga balaan dinhi sa iglesia nga naa sa pagbulig sa Ginoo. Amen. So, mga igsoon, ang tumong sa Ginoo, nganong giluwas ta, dili lang ikaw nga giluwas ta aron nga malikay sa ginang mga kalayo o naagili sa iglesia ng kinabuhi, dayon maura. Mga igsoon, luna siya ay tumong. Unsa man iyang tumong, na ang matag sa unta ka mga balaan, mutubo o muhamtong sa kinabuhi. Ang Roman numeral 1, giskutan din yung mga igsoon ng kahulugan sa pulong ng pagkahamtong. Isa man ang pagkahamtong, higit sa kahikayan o na.